Facebook page o website www.rightmed.com.ph o gayaw kalimti Mga kafersa, kung magpadayon ang mga simptomas sa sakit, pakonsulta dayon sa mga doktor. Broadcasting from the epicenter of Cebu, this is DYTW FM. Power 89.1. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon may gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kinadman, non potest isi diutornum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuoran ni pasukan. Si Jesus mingon nga ngiyang pung maong kamatuoran, San Juan 17, 11-17, ug nga mahanaw ang langit ug ang yuta. Apan dili gyud mapakyas ang iyang mga pulong, matuman, buhi, o kanunay kining lig-on sa pagpanalipod kanato, giya kanato sa kaluwasan. Salmo 107:20, o gihatod ko kaninyo ang akong mga pulong, ngana kaninyong lumulupyo, o maluwas kamo, o kamo makabaton sa kaayo sa inyong yuta. Sa mga rigugma kumaigso, nagdapit kami kaninyo ning atong tulumanon, nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko, o nga kini atong ablihan sa pagampo. Sangan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan. San Juan 16:23, si Jesus mingon, unsa man ang inyong pangayoon sa akong amahan, gamitan niyo akong ngalan. Kay pinagi sa inyong pagsangpit, pagpangayo, samahan sa inyong gikinhanglan, pinagi sa akong ngalan, dili kamo balibaran. Mao nga langit ng amahan, among gihangyo, o ibubuk ka na mo ang kahayag sa Espiritu Santo. Nga malig-on kami sa pagsukol sa mga tentasyon, paglikay sa sala, o magbuhat na sa imong mga sugo, o kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus. O amo sang gipangayo ang kalinaw sa kalibutan ng makalilisa nga gubat sa Ukraine o sa Russia, nga nagpadayon ang sinukliay sa makalilisa nga hinagiban sa kamatayon, ug daghan libo kalibo na kakinabuhing nangamatay. O doon ay tandugon nga mga dapit sama sa China o sa Taiwan, o gubang dapit sa kalibutan nga doon ay makalilisa nga panglutos, pagpamatay sa mga mituo ni Kristo. Dungga kami Ginoo. Ihatag ka na mo ang kalinaw, ihatag ka na mo ang kusog sa pagsugot ka nimo o paglikay sa sala. O kami pika, lubaga ang among kamapaytason, himuwa kami mapabsanon kanunay sa pagampo, pagsugot kanimo o pag-alagad kanimo. Amo sang gipangayo ang panabang ni Mahal nga Birhen Maria, Santa Maria Birhen, iampo kami kay mong pagampo ngadto sa imong anak, dili man balibaran. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon FM kita sa University of San Carlos kay lagi ang atong AM doon na pa'y kakulian, paabuta. Niya uban nato si Carlo Badenas, si Dennis Barquez ug Mando Aquino, o atong ihatag sa si Carlo Badenas sa iyang mga pasiuna. O Carlo Badenas, mayong gabi o sayre ang mga tao pag-adto ninyo sa misyon sa Tabuilan, sa kabukiran sa Tabuilan. Dagang salamat Bradsok og maayong gabi kanimo Bradsok og sa atong mga suki nga tigpaminaw sa ato ang programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya Bradsok sa pagniaging Domingo no nga nagsaulog mi sa amoang anibersaryo sa misyon namo pagka Domingo dito sa Tabuilan. Kauban na mo si Bradfred Tundag, no? Kay kani among misyon Bradsok, mo adto mi matag kapilya, manghatag mi og mga imahin ni Mama Miri, niya magtudlo pud mi about sa mga doktrina sa simbahan, labi na sa mahitungod ni Mama Miri. Muna Bradsok niya, doon nami umabot nga misyon kung madayon
Umabot nga Sabado diha sa Bourbon. Muna, Bradsok. Unya, sa di pa ko mangutana, Bradsok, greetings sa nako, Bradsok, sa atong kauban sa CFD, si Brad Michael Cabunilas, o si Brad Romy Hinson, o ni Brad Crescenciano Manugas. O kanimo, Brad Mako Mangyaw, uban sa imong asawa, ngayong pagpaminaw kanatong tanan. Ang akong pangutana, Bradsok, mahitungod kining giingon sa mga dili Katoliko, Bradsok. Kay nagsaulog man gyud ta pag Domingo, Bradsok, kadtong Corpus Christi o lawas ni Kristo. Matod pa nila, Bradsok, nga unsaon kuno pagkahimong unod ana, Bradsok, nga matod pa nila nga tinapay ra man na, gikan ra daw na siya sa tindahan kay harina ra daw na. Mo na, Bradsok, unsaon kuno pagkahimong unod kana daw ang pag-ingon ni Kristo, Bradsok, nga kini mo akong lawas, dili daw to literal nga unod. Kay kung literalon na nato, Bradsok, mura kuno tag mga ungo ana, Bradsok, kay nangaon tag unod. Nya ni example sila, Bradsok, og sitas kanang naa sa Juan 15:1 nga niingon si Kristo nga ako ang punuan sa paras. Kana daw ang pagkasultiha, Bradsok, sama ra daw nas pag-ingon nga kini mo akong lawas. Kanang pag-ingon niya ako ang punuan, dili kuno gyud siya literal nga punuan. Muna, Bradsok, nga kana kunong pag-ingon nga kini mo akong lawas, dili daw to tinuod yung nga lawas, kundi simbolo lang sa iyang lawas. Unsa may atong katin-awan ani, Bradsok? Salamat og sa dili pa doon natay schedule nga nahimo sa Pitsa 9 ug 10 sa Hunyo, Bernes ug Sabado dito sa Santo Niño Pares sa Suba, Pasel, labihang pagkaas mga tao. O ganyan ito dako raning kapilya. O karon nahimo ng murag katedral kadako tungod sa kadaghan sa manimbang Katoliko niya ng lugar sa Suba, Pasel. Ang head of the ministry, si Father Jerome W.S. O giyabagan sa tulog ka mga Salesian of Don Bosco Fathers, mga pare nga nibuli kaniya. Kunya, ang atong mga speaker dito, si Brad Adam Amper, si Brad Jeffrey Kelyosa, si Brad Tam Caburnay, yang kapika si Joey Caburnay, kunya si Efrain de la Peña, si George Storefeld, o si Efrain de la Peña, nga kini nakatag og kinabuhi sa 20 ka lessons duha ka adlaw. Og diay si atong speaker sad si Carlo Badina sa first day og si Dennis Barquez kanuna sila giadto sa ikaduhang adlaw. Malipayon kayo mga katawhan sa maong dapit o kini nakahatag kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, paglikay sa sala ug pagpaninguha sa kaluwasan. Mao man gyud ang atong seminar. The essence of our seminar is salvation. Unya sa pangutana nga simbolo pa ning gitukod ni Kristo nga Eucharistia kon pagalawa. Simbolo. Kung nun natin mabasa nga simbolo, man, muna nga ang atong mga igsuon nga kini mahigugmaon kay nining pinadayag 22, nga yaw puno inang pulong sa Ginoo. Kay punan sa Dios ang silot alang kaninyo. Ayo sa kuhay kay kuhaan kamo sa bunga sa kahoy kinabuhi. Muna ayaw puni kayo din ang mabasa pong simbolo. Ang gisultis Ginoo sa San Juan 8:48. Mingon siya ako maong tinapay sa kinabuhi. Ang inyong mga amahan gidikanan dito sa Kamingawan pinanguluhan ni Moises nangamatay pagkaon nila ni atong tinapay sa kinabuhi gihatag si Ginoo. Pero nangamatay ra gyapon sila kadtong ginganlan og mana. Pero ako maong buhi nga tinapay kagihatag sa kalibutan. Ug ang mukaon sa kong unod, minom sa kong dugo, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Ug kadtong dili mukaon, dili mo inom sa akong dugo, di mukaon sa lawas, way kinabuhi nga walay katapusan. Subukat kayong gipamukat ni Jesus. Kunya sa pagtukod niya, duha ka sakramentong gitukod niya sa katapusang panihapon, ang una maong pagkapari. Kay 1 Corinto 4:20, the church does not comprise words alone, but also power. The church does not comprise words alone, but power. Nga ang simbahan gitukos Ginoo wala maglangkob sa mga pulong lamang, kundi sa gahom. Muna gitagan ni Kristo gahom ang mga apostoles kinsa mga pare o gahom sa pag-orden. Muna all the apostles were bishops. Maka may gahom sila sa pag-orden. O si Kristo mo'y una nag-orden pagkapare, o ikaduha niya gitukod
mao nang Eucharistia. Kaya mikuha siya tinapay ug iya kining konsagrahan ug siya mingon hoc est enem corpus meum. Kini mao nga kong lawas. Sa grammar this is my body. Sa grammar naging this is a being separate from the speaker but nearer to the speaker. Ang tinapay nga konsagrahan diha duol niya og siya mingon kini mao kong lawas. Kini mao kong lawas. Wa siya maingon nga kini simbolos kong lawas. Ang ato bitaw mga pinangga mga igsoon nga mga non-Catholics, magbagulpol man sila. Why ay nagdungaging Biblia. Nga sila mangahas sa pagdugang nga gingon nga ang pagkonsagra ni Jesus ang resulta simbolo dili ang bandira sa atong bandila sa atong nasod simbolo na. So igsunog ana wa maunsa nga atong yutang na tawhan atong nasod sa ulog ra batas sa ika-125 kasumaran sa atong kagawasan karong adlaw. Sa balikon nato nga ningon si San Pablo. Ang labing duol na katultol sa kahulugan sa gipanulti ni Jesus mga apostoles. 1 Corinto 16, 1 Corinto 10:16. Mayon San Pablo dili ba ang atong pagkaon sa tinapay mo'y pag-ambit nato sa lawas ni Kristo ug ang pag-inom nato sa dugo mo'y pag-ambit sa dugo ni Kristo. 1 Corinto 10:16. Giklaro ni San Pablo nga dili simbolo nga atong gikaon nga tinapay nga konsagrada na kini mahimo o nahimo nga lawas ug dugo ni Kristo nga atong pagkakalawaton. Unya sa 1 Corinto 11:27 iya gyapong gipahamugat nga kanang atong gikalawat lahi na sa pan sa lamisa nga atong kanon mabuntag. Nga ningon si San Pablo dili ba daghan sa atong mga kauban nga nagasakit ug nangamatay gani kay sila wala mo ila sa kalainan sa tinapay nga atong gikalawat ug sa tinapay nga atong gikaon sa lamisa. Wa nila ilha nga kanang tinapay gikonsagrahan ni Kristo, lawas ni Kristo nga gibugkos niya iyang saad para sa kalawasan. Kinsa katong mukaon sa kong unod, muinom sa kong dugo, ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako. Og kanang tawhana makaangkon og unsa man, kinabuhing walay katapusan. Banhawon ko sa katapusan mga adlaw. Matod pa ni San Pablo sa Hebreo 2 versikulo 2:4, kung magkayagaw na ang lantugi og lalis sa dili pagsabot sa gitudlo ni Kristo, moapil na ang Diyos sa iyang paagi sa pagsulbad, maong milagro. The miracle is the last recourse of God in order to clean and clear the somewhat ununderstandable message of God. Kanang dili na masabot ng mensahe sa Ginoo. Pasabton sa Ginoo pinaging milagro. Dito sa Lanciano City, Italia, sa mga tuig 700, may usa ka pare nga magmisa wa siya mutuo nga kanang tinapay nga iyang konsagrahan mahimong lawas sa atong Ginoo. O ang bino nga iyang konsagrahan mahimong dugo ni Kristo. Nang misa siya makadaghan nga matahapon o maduha-duhaon. Pero niadtong anyo 700 sa kabuntag, nagmisa siya, nasiga ang iyang matag, nikurog siya, kaya ang ustiya ang iyang konsagrahan na himong karne nga nakadugo. O ang bino sud sa kalis nga iyang konsagrahan na himong dugo, o gitugkan siya nervyos wa siya katiwas. Mao nang gitiwas sa kakardinal nga silingan, o nga mo'y mitiwas sa misas pare, nga nalisang siyang nakita. O kanang maong relikwary, ustiya nga nahimong karne nagkadugo pa gani. O ang bino nga nakuagulitin na bagtok nga dugo naa pa hangtod karon. Daghang kay mga pilgrims sila laing dapit sa kalibutan nga mosud-ong mutan-aw nining milagro sa Ginoo. Sa tuig 1370 sa Belgium, may usa ka Hudiyo nga ngadlag Jonathan nga dato kayo naglagot siya sa simbahang Katoliko tungod sa kadaghan manimba niya daghang mo kalawat sa lawas ni Kristo. Muna nagsugo siya sa kabantugang kawatan nganlan og si Jean of Louvain. Iyang gisuhulan og dakong kantidad. Nakuha gyud sa simbahang Katoliko ang siburyo kanang kalis nga gisudlan og mga konsagrado ng ostiya. Iya kining gipalandad sa lamisa, gihatagan niya mga hunting knives, mahait kayong baraw, o gidungan na pagduslak ang ostiya, misidlit ang dugo, nangatumba sila.
Nangalisang sila. That was in 1370 dito sa Belgium, o daghang kay nakasaksi nga kini diayng ustia human sa konsagrasyon tinuod nga lawas sa Ginoo, og gihatag niya kanato aron kini makaangkon og kinabuhing walay katapusan ang usa ka bangis nga tao nga gustong mukaon og tao, moinom og dugo sa tao, ginganlan nagbampira. Pero ang kalawat dili binampira, kay si Kristo may nagdapit. Kuha og kaon kamo niini kay kini akong lawas. Ang mukaon ini dunay kinabuhing walay katapusan ug banhawon ko siya sa katapusan mga adlaw. So dili binampira. It was the invitation of Christ that we shall receive His body. And the result of that, we shall have everlasting. Kaangkon tag kinabuhing walay katapusan. So mao na ato katubag sa may pangutana ni Carlo Badenas. Unya balik ta ni Carlo. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa ako ang pangutana. Maayong paglantaw ni Solidad di Soliano, maayong gabi Brad Sok. Salamat sister sa imong paglantaw. Unya ato dayong isunod Brad Sok sa atong kauban si Brad Mando Aquino, maayong gabi Brad Mando. Maayong gabi usab kanimo Brad Carlo ug kanimo Brad Sok ug sa tanang kapaminaw sa atong matul-anon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Brad Sok, ang akong pangutana mahitungod dining kanibang pagtuo-tuo Brad Sok ba, pero naagi kamatuoran sad ni. Kay do na may usa ka kuan to kanang kauban nato pagtuong Katoliko kon Catholic Pitipindir. Kuan kanang akong kakuanan Brad Sok nga kanibang tao Brad Sok ba nga nagka gitug ka nagbalatian ba kanang nagkasakit na siya ba. Unya Brad Sok kanang hapit na siya mo taliwan sa laing kalibutan. Na may kuan Brad Sok kanang giingon nila nga bisag ang akong inahan Brad Sok sa hapit na to siyang mo taliwan, hapit na siyang matay Brad Sok, gi pakitaan sila kuan Brad Sok kanang naay kuan sa kato mga nangamatay ba mga kalag kuno. Unya Brad Sok, ang akong kahibugan Brad Sok, di naman na guna kuan Brad Sok kanang di na maganahan mo kaon Brad Sok. Kana sila Brad Sok ila lang iluwa. Unsa may hinungdanan na Brad Sok nga dili na maganahan mo kaon Brad Sok ang kanang mga ingon ana nga masakito na og hapit ng matay mao na akong pangutana Brad Sok. Ang atong pasyonan niya na nga kuno na tay mga parenti katigwangan o mga higala suod ba nato nga dunay sakit nga nagkagarbi ang sakit o malantawan sa doktor nga medyo grabe o duol na ang kamatayon. Ato buhaton mo pagtawag og pari sa simbahan. Na nasa Santiago 5:14 na ba'y nagmasakiton kaninyo tawag ka. Ipatawag ang mga pari aron magampo para sa masakiton o magpakumpisalay ka mo. Unya dihugan siya sa lana sa ngalan sa Ginoong masakiton o kini makapasaylo siyang sala. So mo na yung ginganlan na ito, consolation esperanza, ang atong paghangop sa kalauman nga naa di ay sakramento nga gitudlo sa kasulatan nga kung doon ay nagbasakiton diya kaninyo labi na og mayo nga magasulti pa nga ipatawag ang pare sa iglesia kay ang pagampo sa pagtuo makaluwas kaniya og dihugan siya sa lanas ngalan sa Ginoo og mapasaylo sa diyang sala nga ginulsulan sa masakiton labi na nakakumpisal pa siya. So nindot kayong dangatan so sa katao sa kakatoliko kay gisundan ta sa sakramento nga lang pagdihog sa masakiton nga niya na matud pa sa Ginoo magapasaylo siya nga sala og siya maandam ang maong masakiton sa pabuta nga tawag na niya sa Ginoo. Unya kining mga patuo niya man sa Biblia na sa Deuteronomio 18:10 nga dili makaplagan uban kaninyo ang bisan kinsang magapaagi siyang anak na lalaki kung anak ng babae sa kalayo, tugpo-tugpo sa kalayo, nga mo litok og mga matod pa powerful words, mga patutuo, nga naggamit sa mga pagtagna-tagna, mga panghimad, mga anting-anting, kun mga diwata, kun mga magwili, kun mga magpakitambag sa mga kailang espiritu,
o kini maylayla sa mga malalangon nga buhat kung magpangutana sa minatay. Kaya kining buhata dulumtanan gayud sa Dios o bisan kinsa nga magabuhat niini matud pas Ginoo dulumtanan og isalikway sila sa katilingban matud pa sa Dios. Magmahingpit kamo ingon nga ang Dios hingpit man. O mabasa nila to sa Deuteronomio 18, versikulo 10, 11, 12, 13. Nga pangayo sa Ginoo nga maghingpit hinunta dita pada sa makayabag sa atong kalag pagpatutuo sa mga ginganlan nato diwatahan pagsangpit ug pagkonsulta sa mga minatay. Mo na ato tubag sa pagutana niya to dayong gi-recognize si Vince Long from Bohol with love Dias Luyo. Si Vince sa technician sa WRF. dili sa Holy Name Society sa Bohol usa na kadako kayong universidad ug naa sa branch sa DYRF sa Bohol. Unya atong balik si Carlo. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aw nimo sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Unya ato dayong isunod Brad Sok usa sa atong kauban gihapon si Brad Dinis Abarkis. Maayong gabi Brad Dinis. May gabi kanimo Brother Gerald Labardinas, Berso Fernandez, may gabi ug sa tanan nga nagsunod sa atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako ni Brad Alan Tanggapan, ni Attorney Mark Cesar sa Mandawi, ug ni Brad Edwin Paraguso ug ni Kapitan Jerome Cabiles. May gabi. Bersok ni ako pangutana Bersok about life after death. Kay naay nangutana Bersok nga mahitungod sa pagtuo sa Hinduism nga ini kamatay sa tao mo transform ko no nga gitawag na to og reincarnation. Kung mamatay ta Bersok mo sulob ko ta og lain pang lawas o mabuhi pa ta sa lain pang generation. Mao na ipagtuo Bersok sa uban. Mao na Bersok ang akong pangutana nga unsa may mabasa gyud sa Biblia o gitudlo gyud sa atong Ginoo nga human sa kamatayon unsay mahitabo sa tao ug tinuod ba ni nga dunay reincarnation. Paliw ko patin Bersok. Ang atong Ginoo kon iyang pagbuot o bisan dunay namatay na nga tawo mahimong buhion niya sa tuig tumong nga makigsulti gani siya nana sa San Mateo 17:1-3 nga si Moises dugay na namatay sa tugon mga 450 before Christ. Pero panahon ni Kristo mga anyo 30-33 nakikita si Moises kang Jesus. Nakigsulti si Jesus ni Moises dito sa bukid sa Tabor. Miya paresero sa mitungha si Elias kadtong tawo nga mamatay nga gipasakay og karwahe gida sa Ginoo nga tusketasan. So si Elias wa matumuagi kamatayon. Pero si Moises mitilaw gyud kamatayon. Og nakigsulti si Jesus kaniya siya sa nakigsulti og usa ka to pagpruiba og pagpamatuod. There is life after death. Pero dili ni musulob og lain nga lawas. Kaya usa na kapatutuo gyapon og dili na tinuod. Hinaw nang mabasa nato sa Hebrew City 39 itudlo kining maong doktrina matud pa ni San Pablo nga human mamatay ang tao. Hukman dayon siya. Og naa sa 2 Corintios 5 8-10 gipakita ni San Pablo ang proses sa kamatayon o sa kalag. Iyo San Pablo kay kining atong lawas bayanan ra. Ikamatay na to, biya ani sa atong lawas, biya ani sa atong kalag, ang atong lawas nga nabilin, nga bayanan, o ang atong kalag mupunta dayon. Ngadto sukmana ni Kristo, ug tagsa-tagsa hukman niya. Sumala silang binuhatan, madawat nila ang ganti o silot, agad silang binuhatan. Sa buhi pa, uban pa sa lawas. Sa ito pa kining paghukom, wa na ni siya sa lawas. Dito na sa hukmanan. O yato tang pasidaan, nga dunay duha ka hugna sa hukom. Kini atong gisgutan muning hukom tinagsa human sa kamatayon. Mao na nga mga kalag nga tuwa na sa kahitasan nakita ni San Juan Evangelista naabli ang langit, nakita niya ang dakong panon sa mga kalag sa mga nangamatay nga ilang lawas nagpasad-pasad sa yuta kay sila gipatay. Ang ilang yung sala kay ilang giwali ang kamatuoran ni Kristo. Ilang giwali nga si Kristo usa ka Dios nga nagpakatao, buhi kanunay. Ang iyang ilang kutluon kining San Juan 12:34. Ang ikaduha ang 1 Corinto 13. Nga ang Kristo namatay og siya ang iyang lawas diya sa yuta
Kunya wa mo madunot apan naa sa giingon ka ang Kristo dili mamatay. San Juan 12:34 og si San Pedro miiway sa mga pagduda og katahap og mga lantugi niya na. Kinsa mo namatay? Namatay si Kristo. Pero sa 1 Pedro 3:18, si Jesus namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Pero kananoing buhi sa Espiritu, nga Espiritu miadtos bilangguan nga nabilanggo mga kalag, ug dito gihatagan ni Kristo kalauman, esperansa mga kalag, nga gida nga tos pagkayab niya nga tos langit, buhi ang Espiritu, ug namatay si Jesus siyang tawhanon nga kinaiya. Muna nga itong dakong libro, The Catechism of the Catholic Church, 648-49, nga nag-ingon nga si Kristo migamit siyang gahom, pagbuhi siyang patay nga lawas. Diba? Si Kristo migamit siyang gahom, pagbuhi siyang patay nga lawas. Gibanhaw niya ang patay nga lawas. Unsa day namatay ni Kristo, mao ngiyang patay nga lawas, o kinsa siyang nagbanhaw, mao kadtong Kristo, nga matud pa wa mamatay. O kana, mao ni naas kasulatan. So, balik ko na to, nga dunay duha kapag hukom tinagsa, o hukom pagbalik ni Kristo. Nga sugaton siya sa libo-kalibo ka mga matarong unya kuyog niya mga anghel o mga santos, mga kalags, mga santos, ug hukman din ang kalibutan. Unahon paghukom ang naa ni Kristo. Nga sulubag lawas. Unya papuyon sila sa bagong langit o bagong yuta, nga wanay kasakit o kamatayo, di na matiguang, forever ang kalipay. Unya makasasala, suluban og lawas, ug itambog sa linaw sa kayo sa impierno magantos ng walay katapusan. Muna, mamalandong tas kamatuuran, maglikay tas sa sala karon, magbinuutan ta, unya kung tawgon tas Ginoo sa kalit nga kamatayon. Tambayayungan o kuyugan tas mga anghel, dadun tas sa trono ni Jesus. Balita ni Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Dennis Abarquez. Maayong paglantaw ni Anthony Ridula Caballero. Maayong gabi Bro Carlo o kanimo Brad Sok. Salamat Brad sa imong paglantaw. Doon ako'y pangutana Brad Sok, mahitungod nining ato ang gitawag og doktrina sa Maria moitig patiluwala sa grasya Brad Sok. Kay doon naman ko'y nag-ingom Brad Sok nga ngano kunong wala ni himua nga dugma sa ato ang simbahan. Kay matod pa nila Brad Sok, upat ra man gyud ka dugma ang gideklara sa atong simbahan nganong wala man ni himua nga dugma kining gitawag og mediatrix of all grace si Mama Mary. Doon na po'y ikaduhan akong punto Brad Sok, unsa man day kahulugan ni ining pagka mediatrix of all grace ni Mama Mary Brad Sok. Palihog kog pagpatinaw Brad Sok. Sumala sa Fundamentals Catholic Dogma pahina 199 ngadto sa pahina 202 ang mahal nga birhen gipaila nga siya wa gibuling sa salang panulundon nga gikan ni Adan ug Niba og sa sala nga buhatnon o makailibgon nga lawas nun. Hawa si Maria niini kay gisangkap siya sa fullness of grace nga grasya ni Kristo nga withdrawn by the Father and put on the body and soul of Mary. Mao na nga siya ginganlan og mediatrix of all graces. Kay gibutan sa anak ang tanang mga grasya niya, ipaagi niya nga to siyang inahan, normally, usually. Apan kanang co-mediatrix nga siya kauban o apil sa pagkamatay ni Kristo sa pagpanubos, wa na madawat nga sa kadugma. Kaya ang dugma sa kamatayon ni Kristo siya sufisintig igo na, way lain. Katong mihimos kamatayon sa krus iyang lawas ug kalag nga diha ngayang pagka-Dios igo na, wa na makasumpay, wa na moapil. Mao ang mahal nga birhen wala madawat nga co-mediatrix of redemption si Kristo ra, pero siya mediatrix of all graces. Sabot alagianan sa mga grasyang ihatag sa mahan ug sa anak Espiritu Santo miagis kamot sa mahal nga birhen nga apod niya kanatong tanan nga naginhanglan, labi na sa grasya sa paghinulsol pagbag-os kinabuhi ihatag na sa Dios ug ipaagi sa mahal nga birhen at Jesum per Mariam, punta ni Kristo moagi ni Santa Maria. So dili siya mediatrix, co-mediatrix of redemption, but mediatrix of all graces. Agianan sa grasya, pero makapil si Maria sa kamatayon ni Jesus diya sa krus nga gisulo ni Kristo, siyang tibuok, lawas o kalag. O apil ang iyang pagka-Diyos sa pagkalansang, pero maapil sa kamatayon. Maunay lingwa sa mga obispo, sa mga scholars,
sa libro ni Padre Bishop katong ni Socrates Biligas. Villegas. Nga ringon siya, God's love is illustrated by Christ's death on the cross. He died as man because He is being God, cannot die. The Apostles' Creed, Brad Sok. Apostles' Creed, niya ang nag-imprimatur, no less than Archbishop Siya. Villegas. Okay. Daghang salamat, Brad Sok, sa pagpatinaw sa ako ang pangutana, Brad Sok. Unya maayong paglantaw ni Brad G1 Pasionis. Salamat, Bro G1. Unya ato dayong isunod kay dunay follow-up si Brad Dennis Abarquez. Maayong gabi, Brad Dennis. May gabi para ko sa Brother G. Carlo, Brad Sok, may gabi. Brad Sok, diretso ko sa akong pangutana about aning Maria Divine Mercy. Naamay nangutana, Brad Sok, nga gideklara ba sa simbahan kining libro ni Maria Divine Mercy nga dunay mga tagna mahitungod sa umaabot nga panahon ug labi na gyud tagna nga si Pope Francis dili mao ang tinuod nga Santo Papa. Gitawag nila Brad Sok og anti-pope, sumala sa ilang libro. Gidawat ba ni Brad Sok sa atong simbahan kining Maria Divine Mercy? Bantugan ning Maria Divine Mercy dito sa Europe, sa lain-laing dapit sa Europa. Apan ang simbahan ni Salikwe, nagsuwat ni siya upat ka volumen, 4 volumes of books. O niya, naidaghan niya mga panagna. Usas mga panagna niya, nga katapusang Santo Papa, mao si Pope Francis. O kini si Pope Francis usa ka anti-pope. Niya mga nagkalilain nga mga panagna niya nga gilubag yun ang kamaturan. Usag yun ka mapangahason nga pagpadayag sa ka pagtulunan nga wala dawata sa atong simbahan. Muna kining Maria Divine Mercy, dili ni si Maria Santissima ang atong inahan. Divine Mercy, mao man ang atong mahal inahan sa kaluoy. Dili ni, usa ni ka babae nga nagpakitakus, nagpahibaw nga siya makinadmanon, nagpahibaw nga siya nagpaila nga duol kay siya sa Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, nakasuwat siya 4 volumes of books. O mo na kadaghan kay mga tagna-tagna, mga doktrina nga gihukad nga nasumpaki sige panudlo sa simbahan, busa mga kaobispuhan sa Europe mideklarar nga dili ni siya dawaton. Usa ni ka babae nga nagpakaron ingnon sa kaalam apan gisaputan sa mga panudlo sa daghang kasaypanan. Daghang salamat, Brad Sok, sa pagpatinaw nimo sa pangutana ni Brad Dennis. Unya mayong paglantaw ni Dexter Fortaleza. Salamat, bro, sa imong paglantaw. Doon ako'y pangutana po, Brad Sok, mahitungod nining atong gitawag sa atong simbahan nga pagkadili masayop sa atong simbahan, Brad Sok. Kay matod pa nila, Brad Sok, nga unsaon kuno ning pagkadili masayop sa Santo Papa nga ang tanan tao nakasala man. Ila man guning gamiton, Brad Sok, kining Ecclesiastes 7:20 nga dinhi sa kalibutan walay tao nga dili masayop, tanan makasa gyud ug masipyat. Palihog kuno ko og pagpatin-aw, Brad Sok, kay mao man kuno ilang gamiton, Brad Sok, nga sayop kuno nang atong pagka kanang bitawng infallibility of the Pope. Palihog ko pagpatin-aw, Brad Sok. Kanang pagdili masayop sa Santo Papa, infallibility of the Pope, lahi ang impeccability of the Pope. Kanang impeccability, dili na, wala na itudlo simbahan nga ang Papa, di gyud makasa, pareha na nato sa Santo Papa makasaasan o mahimusan nga virtues, puno sa virtudes, kung siya naa sa discipline of life, spirituality. So, dili impeccability. Ang infallibility, ang Santo Papa, nga inubanan sa mga pinili nga mga obispo o pare, obispo o kardinal, makahimo pagpadayag sa pagtulunan, labot sa tuluhuan ug pamatasan, only regarding faith and morals. Dili na makatudlo ang Santo Papa as Master of Philosophy or Master of Theology, kundi may tungod gyud sa iphukad ngadto sa kalibutan o sa katawhan, may tungod sa tuluhuan angay natong pagatuhuan o angay nato nga bansayon sa atong kinabuhi. Sa English pa, faith and morals. So kanara, niya nga nga siya dili masayop tungod kay si Kristo committed. Mingon si Jesus, kanimo Pedro ihatag kong mga yawi sa langit. O ang aprobahan nimo sa yuta, aprobahan sa langit.
O ang idili nimo siyuta, idili sa langit. Mateo 16, 18, 19. So committed ang Ginoo sa kapanaan ug pasalig nga si Pedro sa iyang pagkapangulo makatudlo siya sa pagtulunan nga dili masayop o makahimo sad siya paghubad sa mga nabugkos sa mga disiplina moral o sa mga tao nga disiplina diya sud sa simbahan. Mahimo siyang malugti niya ang maong disiplina kung nakatuman na ang maong tao sa gipaabot nga pagtulid siyang kinabuhi. So kanimo Pedro ihatag kong yawi sa langit. Ug sa imong aprobahan dinhi sa yuta aprobado sa langit. Ug sa imong idili sa yuta idili sa langit. Na karon kung maligas Pedro sa pagka sayop wa matuman, wa maampingi o wa mapanalipdi sa Ginoo. Pero kanang gamiton nila nga sa Galacia 2:9 nga gibadlong ni Pablo si Pedro kay lapas sa maayong balita kay dunay hinabo nga dunay mga Hudiyo gikas sa kining Israel nga moduo dito sa Roma o sa dapit nga gipuy-an nito ni San Pablo o si Pedro nagingon nga maghinay-hinay ta kay kini ra ba mga tawhana naapay pagka Judaismo nga dali pagkaon sa mga gidili nga hayop baboy dugo. So dili ta magpakita nga makakaon na ta kay basig ma-offended ni sila. Mo na si San Pablo mibadlong din dili na mao mahal nga higala, mahal nga igsuon Pedro. Kung dili ato itudlo unsa man ang itudlo sa Dios sa kausaban, ato itudlo kanila og dili ta maglihlihay. So ang maong ginganlan og conflict between Peter and Paul dili ni may tungo sa doktrina kundi sa way of behavior of Peter and Paul. Nga San Pedro dunay diplomatic way pero si Pedro as Pablo franca. So mo ni ang ilang issue sa ilang pagkabingkil pero dili ni pagbingkil may tungod sa pagtulunan nga moral kay may tungod naman ni sa disciplinary action. Mao na di ni magamit nga si Pedro nasayop, nga si Pedro wala makapractice sa infallibility nga gisaan ni Kristo kaniya. Mao na atong tupag sa pangutana balik ta ni Carlo Badenas. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatin-aho sa pangutana ni Brad Dennis Abarkis. Unya ato ding isunod Brad Sok si Brad Mando Aquino. Maayong gabi pag-usab Brad Mando. May gabi usab pag-usab kanimo Brad Carlo ug kanimo Brad Sok sa ikaduhang higayon sa ako ikaduhang pangutana Brad Sok. Brad Sok ang ako ikaduhang pangutana mahitungod sa Brad Sok kanay bang kinaiya sa tao Brad Sok ba nga dili nga kanay bitong giingon gani Brad Sok nga unya ka ta maigo sa kilat kuan kanang anak pagka kuan manguros kay para atong kuan Brad Sok ba katong naa sa balaang kasulatan ba kon Biblia ba sa Lucas kato ganing ang dato gani Brad Sok og si Lazaro nga nangamatay na sila kuan Brad Sok samtang si Lazaro tuan na kiliran ni Abraham nya si kuan usab si katusang dato usab Brad Sok nga namatay usab na kuan sa kanang na impirno siya. Unya Brad Sok niya kuan sa niyangi sa kuan ni Father Abraham nga kuan nga Father Abraham kanang muhangyo ko kanimo nga doon ako'y mga igsuong mga lalaki nga kuan nga tuwa pa dito sa kuan kalibutan nga kuan kanang pwede mo kuno sa kanang pabalikon nga mo kuan siya kanang balik sa kuan hangyo sa ba nga aron pahinumdum nga dili may sama kaniya nga na tumpawak sa kuan kasakitan. Unya Brad Sok ang kanibang tao Brad Sok ba nga ngano man ni Brad Sok nga di man mangandam og kuan kanang nga kuan ba nga mao na mahitabo ba ana naman sila mo kuan Brad Sok ana naman sila mag kuan kanang magmahay Brad Sok ba nga kuan ba kanang
Awahin na ang tanan ba? Muna nga tukod ang Ginoo og simbahan. Nga doon ay mga magtutudlo, doon ay mag-admiration, counseling, og mao nang simbahan. Manguluhan sa atong bispo, mga pare, mga laiko nga gianad sad sa pagsubay sa mga pagtulunan o mga disiplina sa kinabuhi nga espirituhanon. Tungod kay ang tao lagi daling malimot. Mo bitaw mga signages nato dis kalsada o kinatangtanga sa gobyerno. Kanang layo pa gani slow down curve, sharp curve. So ayaw pagdali kay tuyok ni mo diha lagmit mabangga ka kay sharp curve. Slow down school zone. Nay mga bata eskwelahan unahan manglabang mga bata. Wag tangag panguhaa sa gobyerno kay pagpahinumdum na nato kay dalitang malimot. Mausan nga simbahan doon ay bandila sa pagpahinumdum kanato labi na sa matag adlaw nga santos nga misa ang pare mo basa sa santos nga ebanghelyo. Din mapupo diha ang unsay atong buhaton, unsay atong pagapuy-an, unsay atong likayan, unsay atong pagahimuon sa to isigataw. So na diha ang mga lessons to learn. Niya mao lagi na nga ang kinaiya og batasan doon na kalainan. Kanang kinaiya mo na kinaiya nato sa itong pagkatao nga doon natin lawas o kalag mo ng nature. Pero ang batasan mo nang usab-usab, mo nang mabasa nato din sa kining Roma 11:8 ni San Pablo naay mga tao nga naay espiritu sa kaburingog. Espiritu sa pagkaburingog sa ito padunay pamatasan nga di gustong maminaw, di gustong mamati sa pulong sa Dios. Mamati mga ni palabay lang, waray bili niya. So moningon nga espiritu sa kaburingog. Dili ni ikatulong bahin sa tao nga lawas ug kalag nga pag espiritu, dili usa kay kabatasan nga dili maayo. Yan na sa batasan nga maayo kadasig muna na sa Proverbio 18:14. Kung magkaluya na ang tao, ang tao doon na pagkaluya siyang mga pamuhat-buhat. Unsa may mudasig kaniya ang espiritu modasig kaniya. Dili ni Holy Spirit sa to pa ang iyang ingno to mithi og diwa nga dili musibog sa mga pagsulay. Padayon gyud kay nasayot siya nga wa siya maginusara sa pagsangka kauban niya ang Dios aron pagdaog sa mga pagsulay. So mo na ang kinayas tao di mausab lawas ug kalag. Pero ang atong batasan mo sa busab mao ning atong pitulon pinagi sa ngalan tog divine discipline. Nga nisgutan na sa sirak na ang paghigugma nagaagda sa kahadlok o ang kahadlok nagaagda sa pagdisiplina o ang disiplina nagaagda sa pagtuman sa sugo o sa pagtuman sa sugo makaangkon tas pagkadili mamatay. O ang pagkadili mamatay mao na ang atong pagtugtong sa Dios nga way kamatayon. So mo ning nga natog mga pagpantun sa atong kinabuhi sa paglikay sa sala o pagbuhat umayo. Daghang salamat Brad Sok sa pagpatinaw sa pangutana ni Brad Mando Aquino. Unya do na pamatay oras Brad Sok. Ako ning ipaapas Brad Sok ang pangutana nga kana pitawong mo angkon Brad Sok sa mas mga dili Katoliko nga naa daw nila ang Espiritu Santo. Unsa may atong ikasulti nato niya na Brad Sok kanang muklaim pitaw Brad Sok ang mga laig reliyon nga naa daw nila ang Espiritu Santo mao na nga nabag-o sila o nakasulti sila mga lain-lain nga pinulungan. Palihog ko og hatagi katin-awan Brad Sok unsa man gyud ikasulti nato ani. San Juan 14:12-16 pisaad si Kristo nga ang iyang Espiritu Santo magapuyo sa iyang lawas kun iglesia hangtod sa kanturan. When the dwelling place of the Holy Spirit morning church ang atong katilingban nga gitukod sa Ginoo. Tagsa-tagsa kanato nga mapabsanon naghinulsol sa manaan nato ang atong Espiritu Santo. Parehas dakong balay. Ang dakong balay nga dagko kay suga nga ingno nato mga dagko kay buhiya sa florescent ng bumbilya, hayag kay suot siyang lawak. Pero ang iyang kahayag maniksik sad og moagi sa mga gingi o mga galang sa balay. Nga kanang kahayaga moabot sad sa mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit. Muna nga kana sa atong mga kaigsunan nga dunay maayong kabubuton, dunay maayong tuyo sa kaluwasan, ang lamdag sad sa Espiritu Santo. Nga naa diha sa simbahan nga Katoliko ang the fullness of the presence of the Holy Spirit moagi sa mga lungag ug gingi ang mong kahayag moabot sad niya itong mga gingit-ngitan ug mahayagan sad sila og magtinguha sa pag-usab sa kinabuhi
pagpangita sa fullness of light hangtod moabot sila sa the mystical body. Ang lawas ni Kristo nga ginganlan natong iglesia nga siya mong ulo ug ang nagpuyo nga kalag sa mong lawas mao ang Holy Spirit nga tagsa-tagsa nato makaangkon sa niya na kung mapupisanhon ta o magbag-os tong kinabuhi. Sa dili pa ato dayong pasalamat sa atong arsobispo nga daghan kay nahimo sa pagtabang sa mga kabus gikan sa norte ngadto sa south o nagatukod pa siya balay sa mga pari nga doon na mga sakit retirado na. Ya, salamat ta sa atong arsobispo yang ekscelensya Jose Serapia Palma ug sa Talisay City. Pasalamat sa mga katawhan sa Talisay, sa atong gobyerno sa Talisay, pinanguluhan ni Mayor Samsam, batanon nga mayor, ug daghan kayong proyekto yang gihimo para sa mga kapos. Ug gibuligan sa siya ni Ria Gulyas ang iyang asawa sa mo'y congresswoman sa 1st District, Talisay, Minglalilia, San Fernando, Carcar, Sibunga. O kining, yes, gi-upload sa ni Congresswoman Ria ang mga proyekto alang sa mga gikinahanglan sa 1st District. O gibuligan ng mayor sa atong gutan, maligdong nga Vice Mayor, si Vice Mayor Chue, Richard Asnar, nga ligdong gutan mapabsanon sa. O dayon ang ilang grupo sa mga konsyales nga sunod mo si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, Lester Daan, si Danilo Caballero, si Gail Restaurant, Chairman's Committee on Peace and Order, Ferdi Rabaya, si Attorney MacArthur Bass, buutan og ligdong abogado, o gusab si Alito Bacaltos, o si Honorable Ophelia Ilanan, ang ex-officio councilors, Inday Josefina Consial, Magde de la Torre. Sikrito, maong ilang kining tinabangay, ang pagtabang sa mayor sa mga iyang gikinahanglan ng mga resolutions o mga ordinansa makapadali sa proyekto nga mabot sa mga kabos. Salamat ang mga Talisayno nagpasalamat nining mabungahon nga teamwork sa mayor, vice mayor o mga councilors. Ya kong greeting ni Brad Sulping Alkiri diha sa San Fernando. Salamat kay Brad Sulping sa imong pagtabang sa mga mansibadong wa makasal sa simbahan, kasal lang sa huwis, kasal sa mayor niya ang uban nagpuyo-puyo para makakalawat sila sa mahal nga lawas. Ginoo. Salamat kay Brad Sulping o ang atong libro Armadura Divina, katinawan sa pagtuo, kaagis mga santos, ikatubang nimo sa Cebu Cathedral. Napitsto na niya ang tindahan sa mga libro, ang Archdiocesan Book Center. Nasa diya ang libro nga gipangita, Fundamentals of the Catholic Dogma, Teachings of the Apostolic Fathers. Salamat kayo, gayo kalimti ang libro nga iminungdanon kayo sa atong balay, alang sa pagpanalipod sa atong pagtuo, paglikon sa atong pagkakatoliko. Kuban ako si Brad Carlo Badinas, din sa Barques, Sumando Aquino, salamat. O greeting na to ni Father Felmar Phil. O sa mga technicians. Og sa atong mga technician Bradsok, unya doon na pa man tay oras gamay Bradsok nabilin. Unya ato lang sa pasalamatan Bradsok ang ato ang mga buutan nga mga technician, si Dodong Lapi o si Puloy Aragon o si Joseph Burla. Unya labi na sa naglantaw sa ato ang live streaming no dinhi sa Power 89.1 FM. Unya sa ngalan na lang ni Bradsok Fernandez, inyong ubos nga lagad Brad Carlo Badinas, ibalik ko kamo sa studio DYRF. Ang Dios manalangin kanatong tanan. Paglipay o pagmaya sa ulugon ta, ang grasyang gihatag sa Dios pagahandumon ta, gasa gihatag niya sa unang mga Kristiyano. Ang batang Jesus ang tunay niyo, tinubdan sa pagtulong